Maayong adlaw mga pinangga! Kini si Teacher Adine. Alang sa pagkatod sa sinubuanong pinulungan o pagkulunang MTB-MLE. Maglingaw ta sa pagkatod pinaagi sa pagkanta. Andam na ba? Ali na! Kanon pansit, pano biskwit, mauki ni mga pagkaong makapalihok, pagkaong makapalihok. Manok isda, karni og itlog, mauki ni mga pagkaong makapatubo, pagkaong makapatubo. Utanon prutas, ugatas, mauki ni mga pagkaong makapasanag, pagkaong makapasanag. Masustansya, lami kaayo, mauki ni mga pagkaong makapalagsik, pagkaong makapahinsog sa lawas.